mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass. For the intentions of the members of our pilgrims, World Apostolate of Fatima, Pardo Chapter, Basic Ecclesial Community, San Vicente Chapter, Offerers Tess Macias and Stella Nacua and their families. Healing Rosana Suarez ng Tate, Nathan Tamashu, Hercules. Good health Mrs. Chanchin Lam, Mrs. Arlene Paras, Remedios de Tablan. Pahuleng Dayon, Felisa, Jaime Lim, Soiching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatrice Avestruz, Gamaliel Ong Aquilino Irasga, Tone Paras, Daisy Liamedo, Odi Canoy, Senyor Aquilino, og ang mga kalag sa purgatorio. Niining ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, kita gipahinumduman sa dakong misteryo sa krus ni Kristo nga nagpadayag sa walay kinutubang gugma sa Dios. Kagihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Gibuhat na sa Dios ang tanan alang sa atong kaluwasan. Bisan gani ang kinabuhi sa iyang bugtong anak, wala niya ihikaw alang sa atong kapasayloan. Nan, unsa may atong ikabalos kaniya? Wala kitay ikabalos sa Dios, gawas sa atong pagtuo ug pagdawat sa iyang dili maisip nga gugma alang kanato. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan, ang bitin nga tumbaga, nga gibutang og tukon, uban sa hugot nga pagtuo, sudungon ta usab si Kristo nga iisa alang kanato karon diha sa santos nga Eucharistia. Aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing tunhay. Palihog manindog. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kaninyo. Nagsuon, karong Domingo gitawag kini simbahan og Letari Sunday. Diin kita muragi awhag pagmaya, paglipay. Ang rason mao tungod sa akong gugma sa Ginoo diha kanato. O tungod sa iyang gugma nga dagko kayo mao na nga nimisa na ito karon, ang mga panalangin mo abot yun sa inyo tasatag sa kapanimalay, mga igsuon. No? O ang kinahanglan yung panalangin sa kayo ang sakit sa lawas, sa kalinaw sa panimalay, maato yun. Huwag ka na itong tanangan nagsaulog ng Santos nga Misa, no? Ang gugma sa Ginoo, kaniyong manalangin kanato. Una angay itang maglipay. Tabi pa, ang iyang panalangin, nga kita sa atong pagkamakasala, kanunitan niyang pasayloon. Pabitaw sa atong pagsauli ng Santos nga Misa, mga andam kita ni ini, pasulan nato ang atong mga sala. God.
Dagan kita sa Dios magkagagahom sa tanan. Kasuluan ng atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, pinaagi sa imong pulong. Sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nganha kanimo. Itugot ang kaming mga katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa talay-abot nga fiesta, uban sa banasigong debosyon sa buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kasalanan sa katawhan nagdala og dakong katalagman. Apan ang kaluoy sa Dios walay sukod alang sa tanan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas. Atong pamation. Ang mga pangulo sa Huda, mga pari ug ang katawhan misamot pagkamasupilon. Gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran o gihugaw-hugawan nila ang templo sa Ginoo nga gibalaan niya didto sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katigulangan, nagsigig pahimangno kanila, pinaagi sa iyang mga alagad. Kay nahingawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo. Apan nagpadayon sila sa pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga pulong o gibugal-bugalan ang iyang mga propeta ug dili na kini mapoy-poy. Busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan. Busa ang hari sa Babilonia, giaghat sa Ginoo sa pagsulong kanila ug gipamatay ang mga taga-Babilonia ug ang ilang mga batan-ong anak pinaagi sa gubat didto sa templo sa Ginoo. Wala niya sila kaluy-i, batan-on ug tigulang. Gitugyan niya silang tanan ngadto sa hari sa Babilonia. Gisunog nila ang templo o gigunob ang kota sa Jerusalem o gisunog ang mga palasyo o giguba ang mga mahalong galamiton. Gibihag sa hari ngadto sa Babilonia kadtong wala mamatay sa gubat o gihimo sila nga sulugoon kaniya ug sa iyang mga anak hangtod nailog sa Persya ang iyang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Hangtod nga ang yuta makapahimulos sa mga tuig nga igpapahulay. Sa panahon nga gipahimihag ang katawhan sa Huda, nakapahulay ang yuta sulod sa kapituan ka tuig, sumala sa gitagna ni Propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Ciro, hari sa Persya, natuman ang pulong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Ciro sa paghimo niining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Ciro, ang Ginoo, ang Dios sa langit, naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan, ug gisugo niya ako pagtukod og usa ka templo alang kaniya didto sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan mahimo pagpauli sa Huda ug mag-uban kaniya ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing hikalimtan ko ikaw. Dili unta
makasulti ang akong dila, kung ikaling ikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami og nagahilak sa among paghinumdum sa Siyon. Dito sa mga kahoy ni atong yutaan, gisabong namo ang among mga alpar. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo, nagahangyo nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit. Ug ang among mamimihag, nag-awhag ka namo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Siyon. Dili ka makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo, diha sa yuta nga langyaw. Kung ikalimtan ko ikaw, O Jerusalem, ikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila, kung galing ikalimtan ko ikaw. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagngag, kung mahikalimot ako kanimo. Kung dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta kasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Wala kitay angay ikapasigarbo, tungod kay dili pinaagi sa buhat sa tao makabot ang kaluwasan, kundili tungod sa grasya sa Dios. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Atong pamation. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato, nga bisan pagani sa patay pakita sa espiritu, tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, ug sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo, aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini niya aron pagpakita alang sa umaabot nga mga panahon sa naghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato, pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Dili kini inyong buhat, busa, walay makapasigarbo ni ini, sanglit, dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios, o gibuhat kita niya, diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kitag maayo,
nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Kung karon makabati kamo sa tingog sa Ginoo, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Daigon ka, O Kristo, Hari sa himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kaganin, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himaya ning kao, O Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga, nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan iisa usab, aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, nga tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, pagkatong dili motuo kaniya gisilutan na. Kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Kay kini mo ang silot. Ang kaayag miani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag. Kay dautan man ang ilang hunahuna. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini. Kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang nagbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mangsong giawhag katro kita karon sa simbahan nga magmaya. Maglipay. Ang rason mo rin gini. Tungkol kay kita gimahal kaayo sa Ginoo because God loves us. Bisan to ni atas tiniwala sa kwarisma ba? Di na malan na magulanong ta na malandong nga tungos sa mga sala ang Ginoo nag-antos aron kita maluwas. Pero kato pahiladman ang ato ang pamalandong ba, mututok ta ni Kristo sa krus. Mangisod ato makitaan ba? Nga kini, nahitabo kini tungkol sa dakong gugma niya kanato. Dakong gugma niya kanato. Ug mao nga, kinsa may dili malipay, when somebody tells you, I love you, pag ang Ginoo na moingon nga, gimahal ko ikaw. Malipay kita. Tanawa sa ipuong niya, sa Ebanghelyo karon, puong pa niya, no? Kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan, na tungod niini, gihatag niya ang iyang bugtong anak, aro ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay, kung dili makabaton, hinuon o kinabuhing dayon. Dako kayong gugma sa Ginoo kanato. Dihay amahag anak ba? Nanakay sila sa barko. Niya, dito sila sa upper deck bitaw, nga di makaantaw sila nga to sa dagat. O dito ang amahan, gingnan niya anak, dong tanaw ni dong ha? Unsa kalapad ni, unsa kanindot ni mga ang dagat ang nakitaan karon, no? Tanawa unsa ka ang panapanawan ang mga panganod, ang mga isla. Ibaw mga dong kining tanan ba? Kining tanan.
Gibuhat ni sa Ginoo. Tuo kay gimahal kaniya. Because gimahal ta niya. Yung nanguta na ang bata, unsa man ay kadako ang gugma sa Dios kanato. Iba ka sa ibuot samahan, nihangad siya ningon siya, nihangad siya sa langit ingon siya, ang gugma sa Dios kanato sangko sa langit. Nga, wala na siya, di pa na mao. Nga bagay siya, tanaw siya sa ubos, ingon siya, ang gugma sa Dios kanato, no? Lahom kayo nga di matugkad ang iyang kinahanglan. Nagipon ang pagyon niya. Ang gugma sa Ginoo kanato iyong kadako. Yudo pa siya. Iyong kadako niini nga gigakos niya ang tanan nga niya sa kalibutan. Mga igsuon, ingon ni ana kadako ang gugma sa Ginoo kanato. Sangko sa langit yun. Sangko sa langit. Naminaw mo sa kaduhang pagbasa, tanong usay pong sa ni San Pablo, apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Gabisan pagani nga patay pakita sa espiritu tungod sa atong kadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Yung nakadako, ug dili pa na mao. Ug sa ato ang pagkahiusa kang Kristo, ha? Di pa diya sa bunyag. Si Jesus, no? Gibanhaw kita uban niya kang Kristo haron maghari kita uban kanya dito sa gingharian sa langit. Gimahal ta sa Ginoo pag-ayo, gihimutan niya mga anak na himutang sumusunod sa gingharian sa langit. Sangko sa langit ang gugma sa Ginoo kanato. Sangko. Baba ka? Di biya ta maluwas tungod sa tuang mga maayong binuhatan. Kung pa sa Pablo, dili na maluwas niya ana. Kung naluwas mga nita, tungod sa grasya o kaluoy sa Ginoo. The grace of God. Karong March 17, I would celebrate my 44th year in priesthood. No? Anniversary na mo sa mga klase. Ako, namalandong ko, I still cannot imagine ba? Ngayon nakaabot kong 44 katuig pagkapare ba? Sa akong kahuyangan, sa ako ang mga failures, I cannot understand. I cannot. Kung nakaabot ko, kung nag-alagad gihapon niya, may gusto ko sa pasagilan ako. Ang grasya sa Diyos. Ang iyan yung grasya, there is no other reason. Kung ako alang palyar out. May gusto tanan na itong kinabuhi o panginabuhi. Grasya sa Diyos ka na. All that you are, grasya sa Diyos ka na. Mabitaw, no? Ang atong buhaton mo rin pasalamat na sa Ginoo. Salamat na sa Ginoo. Nakita, sige kadloy aniya. O unta di ta mawha gyud anang gitawag nato og sa paglaom unsay ato ang paningkam buhaton sa kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo mohatag gyud grasya para kanimo. There will be enough grace for you in whatever endeavor you have. Go on yun. Because the grace of God will be enough for you. In fact, it is that. Tungod kay giingon man, nagyong na, God is good all the time. All the time, God is good. God is good. So, salig ta sa grasya sa Ginoo. He's good to us. Ibaw ka unsa kalawom as gugmas Ginoo kanato. No? Lawom ka iyang pailob, ang iyang pasaylo,
ay ang pasensya lang nato. Kaya bisag unsa pa ta ka ingon nato malungdag ba, no? Ngatos kahiladman sa lawom sa atong kasalanan, sawmon kita sa Ginoo og luwason niya. Iya ginagyang buhaton. Tanawa ang kasaysayan sa itong kaluwasan. Pagkasagis itong ang unang ginikanan sa adag si iba, kung sige buhat si Ginoo. Nakasa. Or there and there, nagplano din siya nga luwason gihapon ni ang katawhan. Sa first reading, nagkunino sa ganang pagbasa, kalakbitis kasaysayan sa katawhan sa Dios. Panahon lang ni Moises, no? Nga gitagaas Ginoo sa tanang grasya, tanang pagpangga, tanang milagro, pero stilan masupilon gihapon, bagulbulan gihapon, dibudi gihapon. Pero sa buhat ti Ginoo, again, nangitaan gihapon niya pagluwas. Wow, kani sigulan noon sa kasay sa itong kaluwasan. God never giving up on us. Never. Always. Pagluwas ka na ito. Huh? Tingali ang mga tao o kita mag-gips ng kaugalingon. Batiman God will never give up on you. Mabitaw mga isuon ba? Labi pa naman panahon sa Kwarisma ba? Kita magkaamgo unsa ang Ginoo na nato, no? Unsa kaayo ang Ginoo nato? Kita makasa ba? Nya usaha mingon ta di ta matabang dubina, don't lost hope. Ka ang Ginoo mapasaylo ginimo. Ginoo pangitaon jud kaniya. Di man ibiya Dios siya himo siyang tao. Harong pagluwas papangita kanimo bisag asa ka man. So it's never too late to say, Lord, I'm sorry. Ang ginulsulta. Bisag unsa ta kangilad ba ka tao. O mga igsuon, di ba ka usa kadako ang gugmas Ginoo kanato? Idupa siya Dupa siya sa krus. Ang ebanghelyo karon. Tanaw mo sa mensahe sa krus. Sa ipon sa Ginoo. No? Ingon ani kadako akong gugmas kanimo. No? Idupa siya. Ingon siya nagpasubuto na nga gigugma ko kamong tanan jud. Kitang tanan, sinner or saint. Unsa kahimta si mong kinabuhi, bisan kinsa ka man, tanan giluwas sa Ginoo. Tanawang tutuka ang cross siya sa Ginoo, nagdupa siya. Ingon ini akong pagmahal kanimo. Bisan pag ako magantos, ganit magkamatay sa cross, gimahal ti ka. Haron magakos ti ka, maluwas ti ka, matagaan ti ka sa kinabuhing dayon. Kana, mga isuon, yung kadako ng gugma sa Dios kanato. Ayan ang ipaabot ba mao? Na kita usaba, buong paniya, mutuo kaniya. O atong pagtuo, ato sang ipadayag sa paingon, kita wag na itong mugakos sa ta ni Kristo sa krus. Ang pagtuo na to, mugakos ta ni Kristo sa krus, baliko na ko. Ginaingon nga sa hospital ko sa simbahan, in church, we profess our faith. I believe in God. But in the hospital, our faith is being tested. Sa yung kaibigan suon, pagtuos Ginoo ba ko, everything is all right. Pero kung palitan na nakasa, gitawag tug, kasakitan, katalagman, unsa man. Unsa man ang pagtuo sa Ginoo. How many people would give up? Asa naman Ginoo? Anak kanya, matistingig yung pag-ayon. Lipag kung naanak ka sa gitawtog, crucial, critical ka ang kahimtas mo kinabuhi. Pero mga igsuon, kung malahutay ka, maluwas juga. Maluwas juga. Kung pa sa Ginoo, no? Ingon niya niya paghigugma kanimo. Siya bugakos kanimo, pero imo sang ipakita, no? Mugakos sa kaniya kung ikaw nahigugma ka kaniya. Pero ang di lang kay siya pagpakita, pagmatuod nga ikaw nituo kaniya nga nahigugma siya kanimo, ikaw nahigugma ka kaniya,
kay mugakos sa kinyo ka sa imuhang isikataw. Kay maunay na kong prueba nga ikaw nagakos sa Dios kung ikaw mugakos ka sa imong isikataw. Sama sa pagakos ni Kristo kanatong tanan, haron kita maluwas, haron kita matabangan ug katagaan kita ug kinabuhing dayon. Muni batahon bitas Kwaresma mga igsoon. Kita giawag simbahan ba, no? Nga kita mugakos gayud sa atong isikataw sa pagtabang libas timawa o mga kabus. Kaya nagitutog pagtabang sa timawa o kabus. Haron mapadayag nato ang gugma ni Kristo. Muna ang ingon, kita gipanalangin na ta sa Ginoo, timahal ta sa Ginoo. Share that blessing to others. Timan God loves you. Be happy. Nagato ako sa Dios, mahal magagahong sa tanan. Guhat sa langit ay sa iyo ta. Manamon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria na Virgen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, kinansang sa krus na matay o gilubong, ikunsad sa mga minatay, katulukad law na bantaw, isaka sa langit, nagalingkod sa to sa Diyos na Ama, makagahong sa kanan. Ikan ito mabalik siya, aron paghukom sa mga tubig sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa pamamagitan sa mga santos, sa kasayloan sa mga sala, sa pagbanaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan, nga wala magmakuli sa pagtugyan sa iyang bugtong anak alang sa atong kaluwasan. Sa matag pangamuyo kita moingon,
Luwasa kami, Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga niining tuig sa mga klerigo ug konsagradong kinabuhi, ang simbahan magpadayon sa paghatag kang Kristo ngadto sa kalibutan, pinaagi sa mga sakramento sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga diha sa atong panggamhanan, mabutyag na unta diha sa hayag, ang mga gibuhat diha sa kangitngit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga mahatagan unta ug igong pagtagad ang mga katungod sa atong mga igsuong lumad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga atong higugmaon o protektahan ang minugna sa Dios nga kinaiyahan ug dili kini pahimuslan sumala sa atong kagustuhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Camumot, Obispo, kansang kinabuhi, nahala dilabi na sa kabus ug sa mga masakiton, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay tungod sa ilang pagtuo sa anak sa Dios, mahalikay sa silot nga walay katapusang kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Luwasa kami, Ginoo. Magugmaong Amahan, luwasa kami, kang tibuok kalibutan, alang kang kinsa imong gipadala, ang imong bugtong anak, si Jesucristo ang among Ginoo. Amen. Magampo kita kining sakrifisyo dawaton sa Amahang magagagahom sa tanan. Nawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagay ug panginaya sa iyang ngalan. Alang sa katapuslanan ug sa gibuhi sa santos nga simbahan. Yun naghahalag kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kalawasan.
Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan sa imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa inyo. Pasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ikaw ang nagbuot ang labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak. Aron sa pagbabalik sa kaputli sa imong mga kasing-kasing, ikaw maglig-on kanamo. Para human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diya sa mong paggamit sa mga butang nga lumalabay, ipaunta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, doon silang way hunong nga pag-awit. Santos Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan pasalamat kanimong mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, pasalamat ng pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kinig Panginoong kamo tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanimo. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinapagi sa krus ug pagkabanaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa Ano paghandong sa kamatayon pagkabanahon ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhig kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungkol kay imo kaming giisip, nga ngayon nga mo tubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Inunumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo, usta ng mga pare. Hinulmi usab ang mga igsuong nangamatay,
malaumon nga mabanhaw sila kung ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang nakatuman sa imong kabubuton nga mga santos. Ubang kanila amo kang daigog himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag anak kaniya magagagahong nga amahan. Dias kahiusa sa Espiritu Santo tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami kanimo Ginoo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tarong tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa Kristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa ang mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo o sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Manasab kaninyo. Kita itong panag-inig suunay.
Diyos nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ng Kristo. Mag-ampo kita. O Diyos, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso ning kalibutan. Hayaging among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya. Aron magunahuna kami kanunay sa mga angayan nga makapahimuot sa imong kahalangdon. Ug sinuoray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit ang kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertod sa pahilot, iya sa kasakitan. Dungga ang umuyong, ang ihala lalang sa masakiton. Inaawag ang gusto sa sakit sa balatian. Magkaamang napilit siya sa mahimong santos. Kang iyang kasakit, yung sa kasakit ni Kristo. Alam sa kawasan sa kalibutan. Kinaming kayo, pinag-isagi sa Kristo, imong anak, na buhay hari uban kanimo, diha sa iyo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Pasalamat sa sponsors ug donors, ato ang Choir the Good Samaritan, ang Pilgrims of the World Apostle of Fatima sa Pardo Chapter, Basic Ecclesial Community sa San Vicente Chapter, atong offers, Stila Nakwa, Tess Masias, atong pilgrims ug non-pilgrims. Salamat ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Precious Lord, take my hand, lead me on, help me stand. I am tired, I am weak, I am worn. Kumusta na? Jose, kumusta? Oh, Nawa akong listahan dito sa lamesa mo gikuha. listahan sa unsa. Listahan to sa akong mga saha. Kay andam na ko mo kumpisal. Ako tong lista dito gikan sa katapusan ako pag kumpisal katong kasal nato. Padung pa sa tong kasal. Unya, Los Agos ban, wa. Sa to gikasal 1992. Los Agwa, ako sab. Mao gani ako gilista. Nagikan dito ang ako mga nahimo nga sa. Nya karon ako gibutan sa lamesa na wa kisa may nakuha. Problema ako para ni mo di mo hinumduman. Naka-problema ani ron kay mingon ra bang pare. Nga ang imo mahinumduman mo ray mo kumpisal. Nalimot man kustanan. Yung sa ako ba
Grabe. Di wala ko ikumpisal. Grabe, wag yung kailan isa. Nga imong nahinumduman. Maubito to akong gilista. Sa nagkuha, kasi may nagkuha. Mo to nakasa. Pasti lang, sig, balik-balik ka kasi nagkuha. Una-una, uy, dili may tabo nga, di ka mahinumdum si mga sa. Uy, Wala ko nainumduman nakasa saan ako. ko sa nung pagsulti pare, ini pag-upisali mo ron? Ay, Padre, taon. Gikawat ang akong listahan. Wa nagi ko'y nahinumduman sa akong sa. Tikas Ang akong asawa, may nakasa ato kay atong trapo. Mayo Gilabay kayo. sa basurahan. Ipamasangil sa lain. Muingon sa ko nga, Dre. Mo ni ako nga sa Dre, ikaw na ibaw. Ikaw, nakaandam na kasi may kupisal. Oo, ako pa. Ayan, giyon sa man ni mo yun, nahinumduman ka. May nahinumduman ka. Ngano dili, ikaw noon, wa ka makakaminog. Katong nag-text-text ka sa imong ex. Isulti to. Grabe. Binuan mo sa Maura na ako nahinumduman. Katong nag-text-text ka sa imong ex. Butang na ibuhaw. Pero ako, wala dyan ko yung nahinumduman sa kong sa. Kaya nawa akong listahan, wa na ko ikumpisal. Kato na dito ka sa merkado, gipakyaw ni mong manok ni Tekla. Be, sato. Nga ako na itong sa. Imong sa akin, namantay ka na ako. Balitok. Time para ko. Ngano mag-ergo man ta aning unsaon pag-andam sa kumpisal. Ngano andaman man nato ni. Daaday balaod sa simbahan nga andamonon yun, i-preparar yun. Ana yun, ihanay, ana. Hindi ko katubag, ana. Ang makatubag rin ganyan mo, ana, makapasabot ni mo, anas. Monsignor at yun. Kaya giawhag magkita sa simbahan, no? Magkumpisa rin pagkaroon pa sa Kwarisma. Importante juga yung ang pagkupisal ato yung gitawag na itong tarungon yun. O sulti ate ka, no? Ang pagpangandam yun para una ka magkupisal, importante juga ina nga ready ka, nangandam ka. Mo na una. In fact, ato ato ni buhaton ng series tingali, sunod sa semana, lain itong kamalandungan, pero kinig yung pagpangandam karon, no? May pamusod na ka, mo imo nang mukumpisal na ka. No? Ang una gyud mga isuon gyud, mapangandam nato mao gyud ay mga estados kasing-kasing. Kaya nangandoy kang mobalik sa Dios. No? Like the prodigal son, mobalik ka sa Ginoo. O gusto ka na mga pasaylo sa mga sala, hinulsol gyud. Hinulsol ha? Muna hinulsulan na nimo daan ang imong sala. In fact, may na kumpisal daan sa Ginoo. Pero maghinulsol gani ka sa itong imong mga sala. Unsa mahinulsulan nimo? Ang imong mga sala mo nang kinahanglan gyud imong hinunduman ang imong mga sala nga ikumpisal gyud. Dumiha kutos mahimo nimo. Ilista magaling. Nya gani aron jud kita murubang matabangan naman tagiya. Himuag gyud do palitan ang 10 commandments nga murugiya kanimo. No? Sa imong gitawag tog pagsusi sa imong batasan, imong sa mga sala, di inasupa ka sa mga sugo diha sa Dios. Pero importante nga imong malandungan gyud ang imong makasalanan. Lahi pa ka nang gitawag sala nga murubag nakatandog yun nimo ba nga karon sa imong gibuhat, sa imong binuhatan. So importante na siya. Imong sala ha, mangandam ka ni anak. Dili ilista nimo, iapili mo ang sa imong banag sa asawa. Ha? Kadahan ra mas mangumpisal rin na mo, dili lang sa ang sa silang silingan, ang sa silang banag, sila ilista ni ana. Sila magkumpisal, ayaw na iapil ang imong sa ragyod. No? Ang imong sa. Dunay duha ka paagi sa pagkumpisal, no? Sa ang mo mangandam para pagkumpisal. Kanang gitawag tog general confession ba? Nga layo pag mag-retreat ano, o kahat sa karon sa samanta. Gusto jud ka nga murag special gyud imuhang gito pagkumpisal. Murag imuha bang isummarize so kuto sa pila ka tuigan ba? Nga imuhang ikumpisal ka na. Nindot ka na siya, general confession na siya. Pero na siya particular confession, nga gikan sa pagkumpisal itong una, murag ikumpisal limang sa, nga wapa, mapasaylo. Pero ang importante, kinahanglan yun ang imong sa imong pamalandungan, imo na yung sutaon. Ayaw in town, itugyan ka ng trabuho sa pare, kang pare mo mahibaw ni anak. Kung makupisal ka, mayroon ka nga, Padre, nakasala ko ni ini Padre.
nakapamalikas ko. Ang uban, ikan lay bahala, kaya ko mahinundom. Na unsa pag hinundom sa pare, wag ikang hinundom, ikay tag-iya. Muna, imo gina, niya, unsa man yung pag hinusul, kung di mo pamalandungan na yung mga sala. Muna nga, susihag yun. Kada pangandam landaan, nindo ta kaya na. Nindo ta kaya ng unang lakang, haron ang imo niyang pagkupisal, no? Mabalaanon jud kaayo, mapuslanon kaayo, mapuno sa panalangin. Sunod, atong isgutan, kung sao ano niya, nato'y buhaton, inigsugod ito kumpisal. Mientras tanto, mangandam ta. Amen.